Recording 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh yeah! Hi guys, welcome back sa among podcast. Kumplito mi karon. Na si attorney. Hello everyone! Kauban si Juanito, si Attorney Hello, Drew, everyone. og si Sam. Guwapa, wala nag-makeup, hamis. Ro, ro. Bulaw, pero walay love life. Sige. Walang, walang, walang. Mao lang, mao lang. Naiuban mga pangit og pamanit pero nay love life. Kani siya hamis, guwapa, puti. Walay love life. Sa mga nakakarinig po dyan. Uy, nami karon sa Chef Carmine. Ano, Carminis? Oh my God, Juanito. Oh my God, you're na social. Ano na siya siya? Chef Carminis? Billiard wheel. Chef Carmini's Billiard Wheel. Ang damo na to nga joke. Di na to tuturuan nga joke ha. Uy, nalagay tayo food. Natay food. Oy, oh, say tawag ani. Oh, sa? Authentic Italian cuisine. Ah. Ito, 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 ito. Ang ipon eh! Authentic. Mas lami siya, authentic. Ganahan po daw si Guanana, Attorney Drew, ano? Uy! Authentic. So, actually, legit yun siya. Authentic tami mo ng Italian food kay mismo ang tag-iya, talagang Authentic Italian. food. Authentic food siya Authentic nga. food siya. Bisaya mo lagi to. Dili ko yaw. Italia, pero 15 years naman. Ah! Pero may na siya mo kuan. Hopefully, ako sang i-guess na pod utro para istoryahan na pod ang kumusta bang iyang journey as a Filipino, no? Lang. Ah, Ano mo siya? Ana, Ano mo ana. siya? Kulas, man. Burag kulas gyapon. So karon kani iyang recipe. So while magstorya ta iyang recipe, mo gini siya Italian gini siya. Italian gini. So gusto mong Italian food, Italian taste, ani mo diri a mismo. Unsa ni nga na mag-review na to? Mukbang review na. Mukbang review. Mukbang review. Kung mas lami ba siya kaysa Chicken Joy. So in fairness na yung mga pasos mga igala. Yeah. Dapat ano, dapat mo react ta unsay lasa. Oh, yes. Ayan. So, Ano, ano? ato sa mukaon sa mi, magpalaway sa mi. So, gimix na nato. Gitanaw na ko ang noodles. In fairness, dili sa parehan ng instant noodles nga baga ang lingin. Oo. Oo. Dahil mo sa mong kay pansit canton ang Kasi kanton galing. Siguro na ako ni Matilawan ning giingon nila nga authentic. Authentic. Sa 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 anong pagkuan? Ana lang ba? Authentic. Bebe. Sa, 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 sa. authentic. Eh? Unsay lasa? Unsay na? Unsay Again, ang challenge ba diri gyud eh, kita lagi Pinoy, ang taste nato is kanang kumintag pasta, tamis. Tamis. Mubitong ato ang mga banana ketchup, tomato. In fairness gyud sa Italian, lagi sila yung distinct nga taste nga lahi na gyud. Italian food yun ang dating niya. Tungod bang gud ni tungod bang gud ni kuan Jollibee nga nang tamis. Tama. Hala, lami Lasang siya. So, sa pag-record na mo ani karon, ganina sila nag-ribbon cutting. So, second, ang ilang first first gud nilang nga branch dito sa SM Uptown. Nara sa kilid. Ay, ikaduha na ni nga branch. Oh, ikaduha na ni siya nga branch. Iya laging gusto may tabo nga hopefully matod pa ni ni Kit, ni Idol Kit. Kit da iyang name. Oh. Di ko kabalo yung first name yun kay medicinal, medicinal kit. Abi na iyang abi na iyang abi na iyang apelyido kay Kat. Make-up kit, manggod. Ang pinulot kit ka. Or base na ikuan ka ng first aid kit. Ah. In fairness sa chicken, Lami. lami ang chicken. Ano yun ang lasa sa ano ba kanang Italian nga pasta ba? Kani Unsa ano man? siya kanang matilawan gid mo ang kanang fresh nga kamatis. Ah, yeah, Yes, tama. na siya That's why asong murag aslong asong tungod. aslong. Yes. Ang Italiano ka, lami po. Duda ko aslong gyapon. Ay, try lang. Uy, in fairness, sarap ng chicken. Mataste yun mo ang kanang or mas Ang importante mo fairness, ang sarap. rosemary ug thyme sa Kana. sauce sa kuan. Rosemary. Rosemary and thyme. Akong na-classmate sa una. Nag-manicurista. Ako si Rosemary man to. Ito si Ah. Rosemary. Tapos, in fairness to them, 90% ang ingredients nara available na po Lagi. gyapon. Do nagya po ingredients nga Gina-export, wait, term na import. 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 Imported. Yun. Imported. Okay, now. Atong istoryahan, ang akong topic, dili pasta atong topic. Di man takuan. Atong topic lang, definition na nato. Kay kabalo ko, when you describe a person physically, mag-change yun na according sa imong age. Mo agree ba ka? Itong bata-bata ka, lahi imong pananaw sa usa ka attractive na person. Hantod na magkatiguang ka, magkatiguang ka. Murag na mausab, di ba? Murag ang imuhang, kung sa criteria for judging pa, murag mausab na ba? Naiming na. Or, I don't know, kung nalang ba'y changes sa inyo, lahi man ta. So, ato istoryan una, katong bata-bata taon siya ato ang para sa tuwa ang good-looking nga person. Physical atong, ay, we pwede sa ta physical, then from additional dayon nga more on siguro sa character. Tapos, ato ding istoryahan kung pareha ra ba gihapon sa atong age na now, nga mga 20s na ta. 20s na ta. Okay, okay, sorry. Sa atong edad karon. Okay. So, maybe siguro, unsa pa'y pinakabata nga medyo ga-action na taog kaila? Mga high school, di ba? High school. Kailang ma-attract ta? High school. Elementary. Tama, grade 6. Grade 6. Grade 6. Oh, sige. Yeah. Tama ako, grade 6 dito Actually, tayo. kinder. Grade 5. Mas lower pa. Mas lower pa. Tama no, kay gatag-hatag naman tag love letter pa sa una nga sa class, sa grade 4 na ta, grade 5. O ikaw una, Juanito. When you were younger, unsay para nimo nga attractive na person or like para sa imo ha, mo ni siya ang gwapa. Unsay para nimo attractive when you were younger? Sa ako wala siya nag-change. Kani lang aspect lang sa isa ka girl nga akong ginakuan. Since elementary ko, mas ganahan ko or gwapahan kayo ko kung chinita. Ah, ever since before chinita Yeah, na ka. chinita. Wapa na usog ang mga Koreana. Dili pa. Sa nipiyong kalit sis. Pero kanang attractive para sa kuha kung ang girl kay ang mata mag chinita something. Though dili chinita si Emily pero para sa ako lang, wala na yun na change. Sukat para sa una antud karon. Ikaw ba mo dipinsa man dai ka? Kon di ba? Paano naman nun sa mo? ah? Sorry kay Bads. Paano naman sa mo? ah? Ana kana chinita. Basta chinita. Personality or like sa man siya. Kailangan ba siya hilumon? Kailangan siya bubbly? Kailangan ba siya ana? I don't know kay dula, dili man ko, dili pa ko into character man gud sa una. Okay. Siguro karon siguro nga age na. Pero basta ikaw before more ka sa ano. More physical gid ko sa una. Di ko ba So anang medyo chinky eyes ang imuha. Mo na chinita gid, attractive sa imo. chinita mo gid na sa ako. Yan. Ikaw, Drew, Kuan. unsay mo ang kuan nimo? Akong definition sa gwapo Oo. kay ano kanang Younger pa niya, younger Yeah, pa ta. younger. Is neat and clean and has a fair complexion. Dili pud moreno. Pag may kag fair, sa man na, dili pud moreno. Inga na. Ingana. When you say tama, when you say clean nga kuan, unsay pasabot nimo anang Kanang clean? hinlo ang kuko. Kanang everyday bagong alot ba? Everyday bagong alot. Tara na panyo sa likod. Uy, ano niya akong bala. Mo ba ang definition nimo sa clean? Kanang tama no kanang kanang na ang mga bata Dili di ba? sa kanang Totoy Bibo sa ano. Kanang kwan kay ma. Tama naman. Kanang hinapay nga kanang Kanang kwan kasi kayo. nga ano ba kana? Nay panyo sa kwilyo. Naipulbo sa liyo. Nay pulbo sa liyo. Ana. Tapos dili gyud ka dili magdagandagan di pre sa ato mga paghapon pa lang baho nakita singot ba kay sige nga. Imo ay ani mo sa nga lang mura. Oh, yan na. Hinlo lang. Hinlo kanang behave. Ah, so medyo smart ang Yeah. dating. Kana medyo Hindi ko ka nagbulingit yung short. so mura siya kanang burong magulang sa nerd gamay. Ah, yeah, ana. Ah. Di ba siguro nerd? Di naman sa kiuban ba nga Oh, sa sobrang di man. pud ka nerd bro. Oh, mura out of this world na po, di uban. Oh, kanang pinanig gyapon mga pinasirado gyud Ah, dili gid ko kanang ano bitaw kanang formal kayo man namit dili sad kayo nga na. Pero Okay. sa appearance lang kanang hinlo og skin Okay. and dili sing tano. Sino yung gusto di kanang daan na gini siya yung gusto gid ay nga mga type. Kanang mga parion ba? Mga parion nara sa kilid. Unya kanang kung pwede pution no nga na. Ah, okay. Or fair. Sa klase, unsa man siya, dili siya dapat kanang jokiron sa klase, dili siya Ay, dapat kana, nang gana saba. ko funny. Ah, okay. My definition, sorry, of guwapo sa una is funny. Funny. Bright kada gyud. Gusto ko nice sense ka storya. Yo. Uy, nana na, bata pa lang tayo yung gikuan na. Bata pa lang na. Batang pa lang na. Taas na kay standard, bata pa lang. Elementary, elementary, o bagsak na. Wala na. Sam. Ah. Katong lalaki pa ka sa unag yun. Oy, wa ko giagyan na. Nung bata-bata ka, unsay mo ang na-attract ka, unsay para nimo gwapo. Kaya, sa, mutan ako, since birth ba? Yung, Yes. So, Ah, okay. okay. pa sa gamay pa gyud ko. Ah, elementary. Oh, pag pagawas pa lang na, oh, Jesus, oh, Jesus. Ang ana iyahang kuan paghilak sa bata. Oo, kay since elementary kay nagkaka-confuse na ko kay ano attracted ko sa lalaki. Na ako'y classmate sa una sa grade 4, ano to siya kanang varsity. Siya kong crush. Uy, basketball varsity. Yes. Kailan mo ni Rukawa sa Slam Dunk? Oh, yeah. Yes. Very ato ang ako ang kuan siya. Parang ano ang buhok? Chinito, lami og kanang barog. Medyo ana, hunky-hunky? Ha, medyo hunky-hunky. Mo na siya para sa ako ang gwapo din. Gusto gyud ko until now. So maaga athlete, athlete look ano athlete look. Dili ko kuan ng brusko kayo. Okay. Mo na ako before. Mo na siya akong before. Nga So mga so sa una, tag. nakapimitis kilid sa basketball court. Dili pud kay kay maulaw man ko. Kailangan ba medyo smart? Dili kay ko gakuan anak sa una. Wala pa. Wala. Basta imo is the looks. Oo, the look. Tapos sporty. Oo, yes, sporty. Kanang Taas, lalaki kay- taas. Taas. Iyo. Nag-imagine ka nga gisingot siya, ana. Ta Ana, ikaw, ana. ta ikaw ang gapahid sa iyang singot. Diyos ko, Lord. Charot. Di ba? Ako ever since bata pa ko, doon ako sa kanang mga bright sa klase. Mga bright kana bang tungod siguro kay ako kay ako man ang murag clown clown murag magjokeron sa kuan. Sa So dito din ko ma-attract sa katong dili ko ganahan nga murag mag-contest. Naman, di ba na po ka ng classmate na babae na kanapong bubbly po siya. Oo, na. So bro, may nag-contest nga. Jokiron ka, jokiron sad ko. So dili kay ko. So that's why most ever since bata pa ko, dito gyud ko ma-attract sa katorang pahipi ra. Tapos pag ana dayon sa okay, highest score sa math, ana. Ana. Oh, ana. Murag murag ma-amaze ko basta mga medyo smart smart. Ah, murag mo mo gwapa dayon siya pag murag mag magkidla-kidla din ba nga basta smart. Ana ba? Maybe because kay akong manggong mama, kay siyempre valedictorian sa high school akong mama. So medyo smart smart. So murag ingana pa mi akong panlantaw nga Pero murag. mo siguro na kayang makuha nimo nga ID, ideal nga girl sa gikan sa imong mama ba? Yeah, tapos ako sad so I want to be honest ha, di gyud ko gaka-attract anang mga kanang ga make up gyud kayo bitaw nga kana bang high school, di ba high school pa lang sa una. Tana bro di gyud makahawa nga nagi powder perminti sa pocket. Always foundation day. Tana pag Foundation day pag every human og break mo sulod na sa CR. Si powder murag para nako murag dili siya real beauty murag yan ever since nga bata-bataan to nag high school ko dia murag maybe tama imong ingon brad tungod siguro sa ang akong ma'am simple ra pod akong mama so murag di ra pod siguro ana siguro ano kay kung siguro kung arti-artihon pod imong mama ta imo imong nadak-an maybe ang ana pod ang imong First love ba nimo imong mom always, di ba? Yeah, Mao gina. yeah. Kung makita nimo, unsa makita sa imong mama, mao gina imong ginare ginagusto pod nimo ma. Kwan, pero akong mama di man chinita nga kwan ko siya. Tanga nang nang mo excel gyud ba kana bitong kay remember ko first year high school ay first year ko second year high school ko na ako'y classmate na dili siya sexy chabihon siya pero tungod kay bright sa samat ba medyo maano din ko ba oh my god bright kay siya ba ana ba dili kay ko sa atong mga miniskirt doon na may mga anak nga pa pero wala gyud bro mapalong ra din siya ba. Mahook And, ka. ah, Ano, bright? Mahook ka. Oo, ana ba? Murag, ta, murag, Passing. then, in fairness po, bro, padulong na dayon sa college, kana rin na na din sense ka o storya. Ah, sunod. Kana ba magtapok-tapok? Na yung mga topic or na yung mga kuan. Tapos ang mga ID, oh my God, diri na gyud. Mind blowing. Oh, ano ba nang oh my God, makastorya siya. So mo nang medyo gakapis kung medyo bugokorns. Jugo earns. Mga sa lain pang linggo sa bugok aka nang dili bright. Bumbelya. Bumbelya. Ah, So kung medyo bumbelya. Kana ba usay na may mga, ay gwapa pag to ay bumbelya man. Bumbels. So now nga medyo ni ano na ta, the same pa ba nausab ba? Unsa na inyo karon? I don't know lang sa inyo mga girls. Magmatter na ba karon ang profession? Yeah. Or naa Yeah. siya eh, medyo ana, mausab na ba? Medyo ano na? Dapat lang. Like how many percent na na sa criteria for judging? Ikaw, Drew, kung may kag sa profession sa iyang trabaho or not necessarily man gyud na kung anong nakita nimo nga uy mura professional. Pila na naka-percent ni imo i-consider now? 60%. Ay more more than kato nga na. Yeah. Ana. When a man has a profession or finishes his studies, it means or makita nimo sa tao ba nga responsible siya and he's really willing to finish what he has started. So, kung naay profession ang kwan, diyan diyan nimo makita ka na responsible ni siya kay iya, iya dili man gud tanan nga nagskwela ni human. Pero napoy uban gyud nga dili nila choice moundang kay for some reasons, pero ni-excel gyapon sila sa mga areas or sa area where they chose to place themselves in. So mo nang importante ang profession or kung walay profession, naa siya'y ginakabisihan where ga-excel siya diha. Yon. So katong uban diha nga high school pa lang di giwa gyud maka-crush ninyo. Siguraduhan lang gyud nga maka-profession mo ha. Para makuha ninyo ang kuha. Siyempre, kabalo ba ka sa history sa love life ani. Mai ang bana ba ani dati iyang maestro. Mao. Uy, wala na ako siya na teacher. Ah, wala. Wala day, wala day, wala day. Eh, kuan na murag sa pa siya to? Staff ay Teacher SA. siya. Ah, SA ko sa SA isa ka. ka sa AVR and so dito ko niya nakita. So dito dayon and niya- Teacher na siya to. Teacher na siya to. So na siya something something. So di na siya pwede mo-communicate sa ako kay agoy naman kay Hindi mo wala trabaho. trabaho. So mo to gi hulatan niya nga mo-graduate ko. Oh. Joker gyud siya kay first pag-graduate yun ako pagkaugma na ni siya. Hay salamat naka-graduate nakamurag. Huy ikaw nagpaskwela na ako. Grabe nga wala. Ang grabe yun nila. Ulat niya kay 2 years na siya nagulat. Ah. Oh. So, di ba? So, profession is... Ikaw, ikaw, Sam, Ako, ah, so-so, like, pwede na 50%. 50% ang oo, profession? Basta importante, responsible siya. Ano kami chika-chika diya sa mga imong nga gusto mo kay nga ikaw ray mubuhi? Dili dili di kay nga nga klase nga na may uban willing, na may uban na willing nga tagaan tagag motor, sakyanan. Diha lang gyud ka matulog lang ka, mag magluya lang ka pero tagaan gyud po kag vitamin para makusgan ka. Di ba lang nga na imong panlantaw karon? Uy, grabe siya, dili pud uy. Gusto pud ko nga kanang napud siya kanang yung kaugalingong income. Balag dili kay nga nakadako at least kanang ga-workout siya sa iyang self. Kay basin di wa siya nakauman og school kay mas giuna niya og kanang support iyang family. So at least kabalo siya kung sa iyang passion. Basin di pag magkami masuportan ako iyang passion dito ni mandato na dayon ni. Wala bottom line Kay coaching ka man Dili dyan. pa din nga imong ganahan di ba mga senior high man? Si Bako. Di ba maghatag maghatag kag scholarship? Wala sapatos. Oo, maghatag kag Actually, pwede na ako sapatos. sila tabangan. Ah. Pero no, alam mo, in fairness to Sam, no? Talagang in fairness to you ba, no? So at least inga na gid imong gusto nga klase dili katong buhion lang ang laki, tatagaan nimo. Kaway-kaway, shout out to Konsehal George Hi, Cons. Booking. May nga po. Ah, kuya! I miss you, kuya. Merry Christmas. Pinakabanggiitan nga Konsehal George Booking. Kung imo nang iluwa ang bato, kuya, willing ko mo salo. Eh, pero, pero again, may ako nakita. Sorry ha, sa, namo ko yung mga kailangan mga LGBT. Sumo, kasagara mo ilaha nga nang buhion, oh, buhion ang Murag sila ang laki. murag sila ang mother. Oh, silang mother, silang ano. In fairness to Sam, ah, nagyud gyapon siya nga. In fairness naman, I want also a guy talaga na kanag yung napoy own niya nga profession, nga mo trabaho, nga willing pud mo bayad sa billing sa kuryente, billing sa Like, concession. dili man ko niya kailangan buhion. Ako, na makoy work, di ba? Kanang gusto ko nga, siya siyang kaugalingon. Kung na siya gusto, ay kung gusto siya makasupport siya family, makasupport siya. Yan, Pero in fairness, I just want to ask this. Kanila mo drop lang ko nga. Siyempre, namang iban mo na nga, Dawat na lang ko ni kay LGBT man gyud ko. So mo na gyud ni dapat ang relasyon nga akong sudlan. Kanang nay lalaki nga buhion ako siya kay namo gyud moingon nga no straight guy man gyud daw nga tinud-anay ma in love sa LGBT or nga na. Ikaw ba, unsa imong kuan ana? In fairness ana nga istorya. Mas prefer ba ka kwan? Straight? Straight. Oo. Ah, prefer ko straight. Straight bayot. Sabi sige po na a guy. Pero sa man na, okay okay ra si mo ana ang istorya nga walay straight guy mo kwan. Ma in love daw sa usa ka, no? No, 'cause I have tested. 7 years miss ako ang ex. Straight siya. Ah. Yeah. Then dili issue ang Pero asa man siya karon, asa man siya karon, asa man siya karon? Ako lang bula. Ah, guwapa tang. Ay, wala man. Wala man actually. Di, last na lang. Are you dating now? Na someone Wala, magyapon? wala, wala. Na chat-chat? Ano? Wala gyapon. Wala As gyapon. in. So consistent. As in. Malo, sayang man ang As kagwapa in. eh. Sayang Ambot na kagwapa. no, makapangutan na pug ko. Uy, galaw-galaw. Galaw-galaw. Now, ako, in fairness, na, dili singon itong ina akong wife na minaw. Ganun pa rin ako. Doon pa rin ako sa smart. I really, the best thing man gud akong ganahan kay kanang kana lagi na yung mga sense kay istorya. Kana bang mga before sex na istorya o after sex na istorya na ay sense bitaw. Kana may ana ba? Kana bang, oh my God, mo na akong ganahan nga. Because again, muna ko ning ginatopic because always remember that the physical thing may lagi na siyang sugod ba eh. Kana bang Tinod. when kung mosulod ka og relasyon sa uban ng mga nagminyo karon, di ba, how many times na ta nag-host og kaminyoon sa inyong pagminyo, sexy pag yun na ang mga asawa, mga bana, but eventually itong nagbinahalay na, nag-level up na mo ng mga manambok na mga anak ba. Pero dapat para po nako, kamo po nga nagminyo, dapat mo level up na sa the way you guys nga mo tanaw sa inyong mga partner. Tanaw na ninyo ang sa, kay, sometimes, Brad, namang tayo mga kaila nga kaning lalaki mangita din yung mga rason dayon nga labi na ko mga bit na bitaw. Labang nga na ba nga nang muli makakita naglain, tamo justify din sa ilang mga kaugalingon kon mong goodbye kay asawa mo goodbye. Tambok na kay bay. Oh, Maya na, nagpapaya na. Maldita bay, di ka sabot bay. Ah. Daghan na kayo mga istorya ba? Then, usar gyud akong kuana, Brad, go back, Brad. Sa day one, nganong nagpakasal ka o ba? In, kani para lang po ni sa in fairness, nakatog yung nagpakasal gyud tungod they love each other, ha. Because naman sa uban yun nga, sugod pa lang sa kaminyoon, nanay bikil, it's either Oo. na tungod lang kay naburusan or maybe tungod lang kay naay mora o kanang napugos lang kay naikuan kana sa sugod pa lang makaingyo ko nga medyo bikil na yun na. Pero if you guys really started that you guys are so in love with each other, tapos tungod lang kay sa physical or nanay something ana, makayon sa ko grabe sad mo i-level up na sad ng inyuhang kuan. Even akong wife, ako siya ging nangablog ko, binausab gyud akong pagtanaw sa attraction sa babae. Sa una, medyo ano ko, naong, tapos mga shoulders ana. Karon kay more on mga lubot na ko ba yun? Tumakita ko ganun mga dagkong lubot ba na ba? Tungod po kita lang ko sa akong asawa. Di ba? Bisag di ba? Samo kay bigay, masangit akong ako na. Be, sa tulad anay lang, I like it. Promise, nausab ko ba Lagay yun? na ibog. Tinuod. Actually, no? Di nausab yun. Di, Chanel! never, never ko ga-attract sa mga lubot sa una nga ng lubuta. Wa. Mano nakalami sa podcast kay Juan ba? Wala minawlay na ni. Wala na minawlay. Pero by promise, ako, honest akong asawa siya. Naghangyo kay ko sa iya, be one, usa ra akong pangarap, be one time lang. Makatutag, it's either Siargao or Boracay. Please, pakita ko nag two-piece ka, be one time lang. Aray! Kana. Aray! Two piece. Minsan nga di ko ganun kay come on, mag-transag ko para to be fair. Balag, okay, pakialam sa mga, because wala man ko nag-transfer. This is para man ni sa imo ha. Para. Giubo akong asawa taon na gano'n. Ma nausab yung ko sa kuan. Na medyo dito na ko sa may ganahan ko. Ganahan pagyapon ko nga kana among mga conversations together. Kana bang mga smart talks ba? Because again, ang my point lagi again is kanag yung mga dagway bay mo fade man gyud na. Actually. Matiguang na ta. Manguno Siguro na ta. siguro dog factor ang kwan. Kanang dugay na mo nag nag uyab. Medyo pareha may status ni Juan, ha? Ah, college pa lang, boyfriend, girlfriend na naman mo mga wife. So, dugay na sila nag-antos. Sa case ni Juan, si Juan may dugay na antos. Pero dakong factor ang kwan. Dako kayo. Kay syempre naka-adjust sabi ka na for a long pila ka years na. So pag sugod ninyo minyo, gawin na lang adjustment na lang kay Yeah, mas yeah, nailan mas nailan na nimo siya daan before pa. Ano? That's why that's very good nga dili kailangan magpakasalog. Mo lagi na akong giingon, di ba? Sa una pag ko si even sa radyo siya ingon ba nga tana bitaw. Para bitaw mo likit ang mga annulment og divorce. Dapat ang pagminyo bay before magminyo, na bitaw trial sa sige pag-uban mo usa ka bulan bi nga kanag yung walay way liguay, way toothbrush. Kaya namang gawas ang mga worst ba. Kaya naman ko'y tendency nga pag mag-uyab pa mo, siyempre imong gusto the best yun imong nga outfit, magpahumot yun ka. Dili pa na makita ang mga nilahay nga mga mga brief, mga panty na sa kwarto, ano, di pa na makita na kung maguyab ba. Di ba? Kaya tugon, kaya gusto mo nimo, you want to be best na gyud. Pero ang tendency mo gud usahay pod pag medyo nadugay na pod, usahay masubran na pod kalaks kay di na pod maligo. Makita mo kalkag ng buhok. Comfortable na kayo sa siya. Swerte lang ka kung walay lain nga mo enter. What if kung naalay lain mo sulod? Pare kinaiya pero in fairness to him, oh, na diya na din mag dili, diya na ma-shaky. Diya na mo nang swerte mo kung wala lang gini kung shaky mo. But again, to those couples na medyo dugay-dugay na, you know, please kung namoy makita ako, permin po na ko ninyo sa akong asawa. Ako sa sa sagingan, di mo gini yung minyo kang di nakamatrak sa na as makakuan pagyapong ka ana. Pero please kung di gyud mapugnan, ayun na pa kamuta na lang. Pag human man good Sam, wala na, human. Correct. Wala na. Correct. Human na. Correct. Then do not ayaw pangita og bikil sa usa lang ka kinaiya. Wala man tay perfect yun. Yes. There's no such thing as a perfect person. Correct. Na ginay bikil sa kinaiya, but rather focusing on that bikil, mas mo focus ka sa daghan niyang nindot. Na yung mga traits. Yes. Nice nga trace nimo. Ana ra gyud. Just in case lang nga na yung mga nagtanaw na minaw karon nga naa karon sa mga shaky relationship or gakasugod na og kanang shaky or ngano man ni nganong murag nana koy gagago or something like that tapos dugay-dugay na mo. You know, baliki tanan. Tanawa tanan then kung basin physical ra na kamuta lang. Correct. Oh, naman siya normal man All siya by sa- myself. All by myself. Pag, di ba pag human, tanaw na to kung medyo gibili na rin ka oh, see, di, kamuta lang di ay. At tulan mo sa website, na link si Juan daghan kay siya link ana mga scandal. Ana, so kanali mong baton. Tapos if ever nagkapangitan na kag bikil kay yaw-yawira imong asawa or na something different sa imong asawa whatever. Ayaw focus anang na isa duha ka negative. Go back sa katong mas dako nga dagan niyang nabuhat o unsay nanindot niyang nabuhat. Nakoy ko na na kanang na-realize po na siya during na pagminyo na ako. Sabi tong do nailan na ako for 10 years ba yung nag-uban. Yeah. Mas gina-appreciate na ako nga nakoy na siya ginapagawas nga batasan na itong balag ngilad. Gina-appreciate na ako siya kay ako may ako yung nakaunang kabalo ba nga eh nani day siya ito nga buta to kanang grabe kay siya ka yaw-yawera buta to kana siya. Wa ko kabalo ana before sa tapag-uyab na mo. Pagkabalo ako, uy, tsada niya. Ako first ani ah. Munang gina-appreciate na ako siya. Munang i-appreciate na lang kung unsay inaang makuha nimo sa imong partner. Kuan. Kay mas diya man gud mo gawas din ang kanitong mo to appreciation man diya na mo gawas ang kanang mas malove pa nimo siya. Yeah, tama. Correct. Drew, ikaw may pinakabagong minyo diri, Drew. Napa ba kayo mga again, mga lately, mga na-discover? Then makiyon ka nga, oh my God. Pero, yeah, in fairness. Okay So na. far, wala. Tapos, kanang before gyud ko nakig-settle down sa iyaha, ako gyung kanang principle bitaw kay before I settle down with a person, ako sa gyung imaginon kung kani ba gyud nga tao, willing ba gyud ko mo spend sa akong entire life with this person. Paminaw, Sam, paminaw, paminaw, Sam, paminaw. So, i-tanawon ako kung sa iyang mga negative traits. So, even if wala pa diha, ako nang huna-hunaon. Yeah, oh. What if ma-show ni niya, Kay tungod sa nami sa peak of anger. What if ing ani yang masturya sa ako ah. Kay sa ako magong ex. Ay, eto na, eto na. Pakidaplin sa plato, pakiplastar. Sige, maminaw mi ana ha. Maminaw mi ana, sige. Dili mangod kay katong sa ako ang ex. You know the same mouth nga mag-ingon sa imo og "I love you, you're beautiful, you're wonderful" is the same mouth who will insult you, who will hurt you emotionally. So ako po nang gitan-aw sa ako ang sa akong husband kon what if iing ani ko niya, ako pa ba siyang dawaton or mo turn away na ako kay mao niya akong na-feel sa una? So ingana murag gitan-aw gyud nako ba ako yung murag screening bitaw. And then nag-take time gyud sad mi nga ila-ilahon ang usa usa. Although nga one year mi ay ha dayon nagminyo, one year mi naguyab and then nagminyo dayon. Kanang tungod kay, sorry, gauban mi always, permission naa sa balay, mas dako pa mig time nga naa sa balay nga naa akong parents para mailhan gid bitaw siya. Bro, na kay gipadungdungugan nga dapat dili ta na mag-live-in diretso. Ila-ila sa tana, dili kay nag-uyab, gi-live-in. Tapos, gi-live-in dayon. Tapos, ang ending, o tanawa karon o Bulag sa ra resulta. gyapon. Bulag ra gyapon. Mo na, ila-ilahon, dili kay i-live-in diretso. Pero tsada to ba na tsada to nga kuan mag pwede na ko siya ma-apply sa kuha. Ano? What if na to mo abot ang time nga ako mo inana kay Emily or si Emily minasa madawat ka na ko siya. Siyempre, Ingana gyud, ingana gyud ako. Tsada, tsada. Uy, pero tama ka na kanang mga in times of anger. Ay, di manggawas ang ano manita, magsugo na kag kwinta. Correct, correct. Hindi siya Kay, makinganak. na, na-happen gyud na siya kay wala dili ba mi minyo gaaway mi pero siya ang kanang silent gyud bitaw, dili siya gapangita siya time nga ay ako niya tubagon kung wala na ako nasuko. Pero katong minyo na mi suko ko, suko sad siya, bahala ba diya. Uy, that's good ah. That's good. Mo sanay lately akong gina-learn. Pag mag-away, tapos murag ko an karon sa ayo dili na sa Kalma, kalma unya na sa unya na unya. Pag happy na tanan. Ah! Ikaw ba? Ikaw bitaw ah. Ana na dayon. Mas effective siya in fairness kay kung pareha mo isog puro mo garbuso. Wala buto ang LPG ang resulta, mga igala. Walay withdrawal ang mahitabo. Ana ang mahitabo. So, yeah. So, mao na siya nga, gi, nag-take time gid ko. So, sa everyone nga nagduha-duha, sa inyong mga uyab karon. Bitaw, ang Paminaw imo mo, lang yung paminaw. i-think is that, ask yourself, will I be willing ba ko nga makig-spend sa akong entire life ani nga person, knowing nga ani iyahang trait? So, ayaw pag, usahay man gud ga-create og image atong mind. Oo, yeah. Nga kani siya, buutan ni siya yung ana. So, buutan na yung mga kita, pero sa imong mind, kuan kini siya gid masig masuko ko, dili ko niya insultuhon ning ana, yung ana. No, gid times nga, Correct, ga correct. create ta og image siya to ang mind. So, diha ta na in love. Wala ta na in love sa person nga ato ang ka-relationship. And I think that's the true meaning na of love na ba yun? Na kanabang, after that, will you still be Same. attractive or the same feeling? Dawaton pa bagyapon. Kaya pag magyaw-yaw na, tamoy na ni kag adili ni. Ah, wala. Ah, dili. Wala, Di, di, ana. Ah, bulag Wala, ta. Ah, bulag na. Ah, wala. Di, nana din kay, I think that's the problem there eh. Di na din mo ma-measure nga. Oh, Dapat yeah. naagi acceptance kay wala man gyud tao gyud nga perfect. And wala gyud tao nga makaserve sa tanan. Tanan kagustuhan nimo. So either i-accept nimo iyahang negative side or live. Wala na. Kay you can never change a person. If ikaw karon ga try ka og change sa isa ka person, I tell you that is a worthless feat. Ah, yeah. Worthless. So, katong ex ni Sam, please. Pwede na daw. Nahiluna na yung kalag ko. Ah, nailon na lang. Nahiluna na yung Oh, sige kalag. lang. Sige, tinawagan ninyo. Hoy, ay. Sige, tinawagan ninyo. Baby, baby. Dili, uy. Basta. That was a very good topic to share, ladies and gentlemen. Because, again, shout out sa among mga gapaminaw, ga, gapaminaw sa among mga real talk na mga advices. And that's why I'm enjoying this podcast. Kaya this is the new radio, ano, radio program ba? Anywhere ta, bisag asa ta padulon. And these are real stories na mo, na we want to share also. Ga third Well- person lang sa pero ilagi ka. Sa laing a person, but technically we just want to be honest because we want to share also our experiences. Na hopefully tanan kamo pod makarelate. So sa tanan mga naminaw, perminti o gatanaw sa YouTube or sa Spotify, thank you. Again, natay mga pag-giveaways on December pohon sa among mga merch. Lovely. And Dami kung kami gyapon maminaw, mga kuan mi. Na namo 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 namo. Na appeal envelope. Daghang salamat again sa akong photographer, videographer, editor. Nasa napulian Juanito. na kong naong. Napulian na. Tagay ko yung pictures ninyo. Kay ang inyong mga picture, mga ginoo ko. Wala pa ikang, kailangan na ta magpictorial di ay. Yeah. Picture na karon nga week. Magpictorial ta mga karon na week, ha? Magpictorial ta. Juanito, thank you very much. Yo. Alright, si Juanito nga late na lang ako na-realize nga underpaid gyud ay siya, mga igala, sa standard sa editing og video. Siyempre may legal, akong gwapa nga legal si Attorney Drew. Thank Attorney. you guys for listening. Salamat, thank you, di ba? Thank you, Con. Di ba nalingaw ta? Di ba lami kayo nga nasi doon, nay bright. Correct. No, yun. Nay bright tapos Nice sense atong nay istorya. gwapa, di ba? Bright, gwapa, di ba? At least ma. Tapos bigo sa pag-ibig. Ang nagipakita naman ko na to sa vlog. Nga, sa podcast nga bisag itsuraan ka, wag gyapon kilabay. Balik balik Last ko ba? na ni. Joke lang. Siyempre, si Lenny Robredo. Oh, naka-pink ulit ka ta. The beautiful Sam. Please, ang imong fan page kung yes. Yes. Mo follow mo siya Sam mga lag. Space Paina. Yeah. Si Sam Paina. Paina. Bro, Chinese ang one. Sam Paina. Pero actually, dinuguan na siya. Ang kasama lang. O siyempre, kini si Consiel Bernie Bitok Bitok. Ano kay bagong tagline, no? Mo, Yeah. ma, ano? Mutingog. Motingog, molaban, mobarog, o bali. Tama tama tama. Oh, tama, tama. Tingog mo laban mo baro. Daghang salamat sa inyong pagpamina. Thank you, guys. I love you all. Thank you. Bye. Bye. Daghang salamat again sa Chef Chef's Carmine. Bisita na diri sa ilahang kuan cafe. Bye.